Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong iampo padayon ining santos nga misa ang kahusay sa tibuok kalibutan, ang kaayuhan sa mga masakiton, labi na gyud ang mga kabus nga unta ang tanang katawhan, labi na nga mga leaders motudlo nato unsaon pagpabilin diha sa pagtulunan sa Ginoo, kay mao man gid na ang labing siguro nga kasulbaran sa atong mga problema. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagpadayon sa pagtabang nato dinhi, pinaagis pagpamalit o mga slots sa atong mga proyekto nga unta bubuan sila sa Ginoo sa makabuhong bunga sa ilang mga paningkamot. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, tigpahiuli o mahigugmaon sa katarong kabigangan ha kanimo ang mga kasing-kasing sa imong mga alagad, aron kami nga imong gilingkawas gikan sa kangit-ngit sa pagkaway pagtuo, dili unta mobiya sa kahayag sa imong kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. May pipila ka mga tao nga nangabot sa Antioquia gikan sa Judea ug nanudlo sila sa mga kaigsuonan. Sila nag-ingon, dili kamo maluwas gawas kun modawat kamo sa seremonya sa pagtuli sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Kining pagtulon-ana gisupak pag-ayo ni Pablo ug ni Bernabe, busa gikauyunan nga si Pablo ug si Bernabe ug pipila ka mga tinun-an sa Antioquia mangadto sa Jerusalem ug makikita sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan bahin ni ining butang. Busa gipagikan sila sa simbahan ug sa ilang pag-agi sa Phoenicia ug sa Samaria, gitaho nila ang pagkakabig sa mga dili Hudeyo ngadto sa Dios. Kining balitaa nakalipay pag-ayo sa mga kaigsuonan. Pag-abot nila sa Jerusalem, gidawat sila sa simbahan ug sa mga apostoles ug sa mga pangulo sa simbahan ug ilang gisuginlan sila sa tanang gibuhat sa Dios pinaagi kanila. Apan may mga magtutuo nga sakop sa pundok sa mga Pariseo nga mibarog ug miingon, kinahanglan gayud nga tulion sila ug patumanon sa balaod ni Moises. Ang mga apostoles ug ang mga kadagkuan nagtigom aron paghusay ni ining butanga.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami, sulod sa imong mga ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingon usa ka siyudad, nga gipundok sa kahiusa. Ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarug ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan maoy tig-atiman. Putlo niya ang tanang sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Gawas kung magpabilin kamo kanako, dili kamo mamunga, ingon nga ang usa ka sanga dili mamunga gawas kung magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako
ug ako diha kaniya mamungag daghan, kay kun wala ako wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ibalibag ug malaya, pamuniton kini ug dauban. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong Ebanghelyo mao ni ang usas mga pinaka common o pamilyar kayo nato. I am the vine, you are the branches. Pero mausad ni ang common nga wa nato puyi. Di pangutanay mong tupad ing na nagpabilin ba ka nga sanga sa Ginoo? Nagpabilin kang sanga? Kay kasagaran nato God magpakapunuan. Kana bang gusto ta nga independente ta sa Ginoo? Mga tanang sigihan ako mention dinhi ang atong mga violations, ginagmay o dinagko, apil sa kuana. Kana bang gusto tang magpakapunuan? Kana bang kita mao'y maghimog final decisions in life? Gusto kay taana parehas mga ginikanan, sila gyoy maghimog decisions para sa ilang mga anak, bisag ilang latuson, bisag ilang kasab-an, bisag ilang bunogon, maingon dayon sila, ako go'y ginikanan, ako gunang responsibility, ang pag-agak, ang pagpanton, ang pagdisiplina sa akong mga anak. Siya na ang punuan, ang mga anak na iyang sanga. Yan, mga ginikanan, kinsa ninyo ang nagbuhat ani, taas ang kamot, ay pamakak. Kana bang mga saba, mangusi, manglatos, nya naa nang hunahunaa nga ako gyud mo disiplina. Taas kamot. Sige, isang kamot. Oh na, mga bakakon kay mo, digid mo mo isas kamot. Uwaw no, uwaw. Ay mo kabalaka kay hastasad kaming mga pari, kasagaran ingon ana pud mi. Kami mo'y magbuot sa parokya, kay ako ning parokya. Niya ang obispo sad mingon, ako ning diocese, ako ang magbuot dinhi, sunod mo nako, kay kung di mo musunod nako, ako mo'y obispo, ako gid mong sanksyon. Mausad ang Santo Papa usahay, sunod mo nako, kay ako gihawd. Ostas ang atong mga leader sa mga nasod, mga presidente, ako'y gakupot sa nasod, ang kaugmaon sa nasod, ako'y magbuot. Na mo apil sa mga barangay kapitan, padung narabang eleksyon, ako'y magbuot sa akong barangay. Way makabuot nako kay ako ning barangay. Mga buangon ta. Ang sa may gustos Ginoo, mubalik kita ngadto niya, kay matod pa niya diri, kay kun wala ako wala kamoy mahimo. Wa kitay mahimo. Mao na nagkalalis ang mga magtotoo, si San Pablo og ang prinsipyo sa mga magtotoo nga mga Hudiyo, bahin aning pagpatuli or dili pagpatuli. Naglalis sila diha, unsa may gibuhat nila, nangadto sila sa punuan sa simbahan adtong panahon na didto sa Jerusalem. Mo na gitawag nato the first council of the church, the Council of Jerusalem. Nagtigom sila si San Pedro ug ang mga apostoles.
nya gisundan dayon nagdaghan kayong mga councils hangtod karon. Karon do na sa tay council nga pagahimuon kanang Synod of Synodality. Karon na siyang mga Oktubre, Septembre ba to? Karong tuiga. Sige gyud unya ang atong pinaka highlighted pa karon nga council kansang mga kaamguhan or mga pamalaod atong gisunod mao ang Second Vatican Council. Nya gipang-translate lang ni sa mga nagkalain-laing mga synods sa atong simbahan. Mao na. Nga naman tungod kay mamalandong gyud ta balik sa original nga prinsipyo sa Ginoo. Mao bitang niingon diri nga atong tubag sa Salmo, nalipay ako nga giingnan ako nila mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Kaning pagbalik sa Ginoo kung maglibog na ning atong utok or bisan pagdili maglibog kinahanglan yung mobalik tas Ginoo. Nga naman kay ang yawa grabe kayo ka maro. Hasta ang atong mga grasya himuon niyang disgrasya. Maro kay siya kung di kita mobalik sa Ginoo kamaog yung kayong yawa na badanglitan kanang kwarta unsa man na grasya disgrasya tubag kada kong grasya na mo bitan sige mo pa-eskwela sa inyong mga anak mo gasto gyud mong kwarta aron maka-eskwela nya ini graduate na sa college unsa man dayo inyong isulti labi nag mo pasar na sa board exams unsa man dayon trabaho ngano mo trabaho man aron makakwarta pero tan-awa pila ka buok na disgrasya tungod sa kwarta pila ka buok daghan kayo ug wa pay kwarta wa gid untay premarital sex kayo na may mga sweldo motel dayon ang mga manag-uyab check in ay motel outing dayon ngadto sa overnight kay naa may kwarta ug wa pay kwarta aga puyo sa balay pila ka buok na himong dili na matinud-anon sa ilang kaminyoon nga mga bana o mga asawa tungod sa kwarta kay naanay kwarta gimik dayon beer house hapyod ang mga paa sa mga GRO dito nya makatilaw siya hapyod siya gahi ni dato ako dito sa balay humok naman kay to mana balik-balik na siya dito ana yang asawa sad nga nagmingaw to asay magsigig text ana nagasugo na sa TikTok ang asawa awa na sa gimik sa kita sa nindot og hinikapan da lahi maghinikapan sa kumbana murag init-init man to balik-balik sila ngadto anton manginit awa na musilaog doko-doko mamo diha tungod na sa kwarta sa una nga wa pa ma-elected sa official din sa LGU or sa barangay faithful kayo pagka-elected na ato ana sige nag-overnight kay kuno sesyon kay kuno ana tuom ka ana kasagaran gyud konsumisyon ang resulta kwarta ang hinungdan nganong daghan kayong na disgrasyang relasyon sa managsilingan nga wa na magtingganay tungod sa kwarta nganong nga disgrasya ang mga relasyon sa managsuon human namatay ang ilang ginikanan nga purting paningkamot nga makapalit og mga yuta kay ibilin sa mga anak para sa maayong kaugmaon sa mga anak karon nagkinihaay na wa na magtingganay sa siging ilog anang kabilin nga gihaguan sa ilang mga ginikanan nga way batasan nga mga anak tungod gyapos kwarta no mao na unsaon man paggamit ang mga butang sa kalibutan
matod pa diri, nalipay ako, nagiingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ang paggamit di ay aning tanang butang sa kalibutan, mga igsoon, atong time, talent, treasures. Mao di ay ang pagdala sa mga tao ngadto sa balay sa Ginoo. Maura gid ay makalipay kanang pagdala ngadto sa balay sa Ginoo. Kung ang imong paggamit sa imong time, talents and treasures nga mga gasas Ginoo nato, wa na gani makadala sa mga tao ngadto sa balay sa Ginoo, nahimo na nung balay siyawa, hununga na. Sa inyong tanaw kining pagpamaligya natog slots, nakadala ba ni sa mga tao ngadto sa balay sa Ginoo? Kusga. Na. So ato ning padayonon kay nagdala man ni ngadto sa balay sa Ginoo. Unsa may timailahan nga ang imong desisyon nagdala nimo ngadto sa balay sa Ginoo? Una, dunay communal positive effects. Ang komunidad nahatagan og maayong resulta. Tanawag mahumaning atong kumbinto para dining padersiano, para din sa atong mga pastoral o finance council karon, dili para ni sa tibuok parokya, tibuok Archdiocese of Cebu, hangtod sa sunod nga mga generations, mudagan ig mga 50 years ngadto 100 years, wa na ta, hurot na tag kamatay. Wagi siguro ako sunod tuig wa na ni, patay na ni. Pero kanang maong kumbinto nga atong tukoron, kining simbahan nga atong giatiman, mupadayon ni siya sa sunod nga generations. O na ato ni siyang himuon, dunay communal positive impact. Munay first requirement. Ikaduha, makapalambo sa atong pag-ila sa Ginoo. Kana bang mas makita nato ang presensya sa Ginoo? Sa ato rong gipangbuhat dinhi, nakit-an ba ninyo ang Ginoo or wa? Ako kita gina nako nga nag-anam gyud kaklaro ang Ginoo. Munang naningkamot ta padayon niini. Ikatulo, dunay kalipay nga gihatag sa kinadaghanang mga tao. Dili 100% ha, kinabag-an sa mga tao. Makalipay. Sama atong pagsaulog nato sa atong pista o sa atong mga uban pang mga activities, nakalipay batos kadaghanan o nakapaguol? Lipay, pero na uban dili kay malipay, kinsa man na kadtong mga yawanon. Parihagod ni Jesus, kadaghang nalipay, libuan, pero naasay handful of evil people nga maoy nagsigig paningkamot pagguba sa kinabuhi ni Jesus. Pero ang kinabagan, lipay. Nya kining ikaupat, mao ni ang pinakanindot, maus-us or muminos ang sala. Kanang mag-anambag kaminos ang sala. Pinaagyan ning ato mga slots, daghan kayong mga tao nga daw kay kaniadtog kwarta, di gyud katunol ngadto sa ilang silingan, na karon nahimo na mga generous people. Daghan ang ni-text nako, Father, salamat kay sa imong mga slots, kay natudluan gyud ko, Father, sa una di gyud ko mutabang anang simbahan, igo ra ko muhog kolekta, pero karon magtigom na gyud kong kwarta kay akong itabang sa simbahan. Hastagong among kapilya, Father, nitabang nako aron manindot among kapilya, kay naanad na kog sigig tabang. Salamat kay nimo. Kanindot ana. Adi mo nindotan. Dito ko sa Iligan, yatong niaging sugod tong sa adlaw, sa tagahapon. Grabe dito sila. Ang ila radyong hisgutan, Pader, slat. Nako, akong naong mura na lag slat. Pero daghan kay sila.
Nga dalami sa among amigo atong ilang kanang sana na mga kanabang geothermal ba na on sa tawagan na kanabang power plant nila ba nga ng Maria Cristina dito mi atong August 4 man siguro to nga nidagan ang elevator og 120 meters below sea level tuwa dito ang opisina sa nagkontrol sa kanini ang August 4 kay 1 to 7 man ang ilang August diha August 1 to 7 dito rami sa August 4 gida 120 meters elevator ngadto ubos. Pag-abot na mo dito ang security guard pagkakita sa hala pa dir sige kog tan-aw sa imong kuan imong kanang misa pagsuod sa namo atong opisina sa control nilang area ang duha sad ka officers dito ingon pa dir nagkita ako hasta man sa 120 meters below sea level nangalipay man sila salamat kay na imong slot pa dir salamat kayo ana ang slot kay sige sa kuno silang palit below 120 meters below sea level asa ka ng 120 meters muragi kan dinhi kutob tingali di anang may unahan sa ilang kuan asa dapit ilang alan dapit balay akan ng tindahan 120 or sobra pagjutay kalaw man na 6 feet below the ground gani di naman nakadungog nato nya ngano man nga nangalipay sila nya murag mahaambak sa kalipay tungod sa ilang pagpalit og slots kasagaran yung nalipay ang nipalit og slots ngano man namunga sa ilang kinabuhi unsa may unang bunga gis Ginoo basta ma-connected tas iyang punuan kalipay because ang Ginoo kalipay gina siya una sundon ginato ang Ginoo balik yus Ginoo ang desisyon nato kinahanglang nag-uban gid aning akong gisulti unsa toy una unsa toy upat na limot na unsa to una na ay positive communal impact ikaduha unsa to ikaduha naka unsa to ikaduha lagi wa na mo kay ba hasta ako wa na sanon ko kay ba ikaduha nakahatag og kaning pag lipay sa kadaghanan kalipay gyud kahatag nya dayon us nakapaminos sa sala nya dayon ang imong kinabuhi mahimo kang malipayon kayo nga magsigi na kag padayon sa maong buhat kay malipayon na kay ka gitawag ni natong maadik na ka sa pagbuhat ni ana way sala malipayon ka nakatabang sa katilingban ug mao ni ang pipila ka ilhanan nga nagpabilin tas punuan opposite gani ani pasabot magkusmod ng imong naong bugat ng imong hunahuna nakahasol na kas katilingban hasol na ba kana wa na ang imong decisions wa na mahasubay sa pulong sa Ginoo gilingya imong tupad yung nakalipay ka o nakahasol sa imong silingan ngayon ka na pangutan mao na salamat kayos nakalipay nato sa namalit og slots ako lamon tagaan og update gamay haron malipay ta ang atong SBF DAB para sa atong kumbento nahalina na ta og 18,427 slots. Patpat. Indot na kayo niyo. Yan naman tayo bagong slot karon para sa atong
Flores de Mayo kadtong Mother Mary's Protective Power MMPP. So ang atong halin as of yesterday 10,000 raman ni ka slots, tag 100 per slot. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 1,021 ka slots. Bakpat 8,979 nalay nahibilin. So paspasin ninyo palit aron malipay sad mo, aron malipay ang atong katilingban, magmalampuson ang atong kalihukan nga pang simbahan, dili pang personal lamang. Manindog ta. Mga igsuon, hiniusa sa atong pagsimba sa Ginoo, masaligon kitang muduol kaniya uban ang mapaubsanong kasing-kasing ug moingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang kahiusahan nga nagagikan kang Kristo, ang matuod nga punuan sa paras, magkabig sa tanang Kristohanon ngadto sa iyang simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga kaparian, mga relihiyoso ug mga misyonero magmatinud-anon sa ilang tawag diha sa simbahan ug magpabiling hiniusa kang Kristo diha sa ilang pagpamuhat, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga sila ang gisulayan sa mga kalisdanan sa kinabuhi, magmatinud-anon kang Kristo ug sa iyang ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga masakiton, makakita kang Kristo nga tinubdan sa kusog ug sa kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuohong mitaliwan na, magpabilin diha kang Kristo hangtod sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Ginoo, kung wala ikaw, wala kami mahimo. Ikaw ang tinubdan sa tanang grasya. Busa dawata kining among mga pag-ampo, nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Now I return.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot nga mapasalamaton kami kanunay pinaagi niining mga misteryo sa Pasko aron nga ang makanunayong buhat sa pagluwas kanamo mahimong tinubdan alang kanamo sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, ang ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo, gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kayang among karaang kaalaot na tapos na usa ka kalibutan nagunob gibag-o diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganing. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanin. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo aron ang pagsaulog sa among kaluwasan makahatag kanamog hinabang niining kinabuhia o makapadangat kanamo sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pagkamabungahon, fruitfulness. Ya mahitabo ra ni kung magpabilin gyud ta diha sa Ginoo sa pagtuman sa iyang mga kabubuton. Labi na gyud sa pagpaambit sa atong mga grasya. Mao na pasalamatan nato ang nagpaambit sa ilang grasya, ang namalit sa atong slots sa SBF DAG or San Vicente Ferrer Daily Abundant Graces nga slots para sa pagtukod sa kumbinto. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 18,427, anaa pay 57,573 slots nga available, tag 500 per slot. Yang ato sang Mother Mary's Protective Power special slot ni na MMPP para sa atong kasaulugan karon sa Flores de Mayo. 10,000 ang atong gibaligya nga slots, tag 100 per slot. Nahalina na ta as of yesterday og 1,021 ka slots, na apay 8,960
$179 per slot. Kutob ra ni sa Mayo 28 ang atong pagpamaligya niini. Atong pakpakan ang tanang namalit. Salamat kaayo. Na de special nga pahibalo nga karong Mayo 20 o 21, 2023, sunod nga Sabado ug Domingo, na ay 26th Joint Convention sa Divine Mercy Devotees Visayas ug Mindanao. Apil na ang mga guest gikan sa Luzon o uban pang mga lugar. So adto ni sa maning dapita to sa may UC mantingali ni Cebu Maritime Education Center, Abilias Gym, Tabada, Mambaling, Cebu City. So naadihay tarpulin nga atong gipapilit kadto mga Divine Mercy devotees o gustong mutambong, tan-awa lang ang mga detalye. Ato sang iampo nga magmalampuson kining maong kalihukan sa simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.